Itak Inday. Nakita na ko ang imahang comment no ganiha. Doon na kay hangyo kanako nga akong awiton ang awit nga naguluhan og lagkaw. Sumala nimo imo kining ipahinungod sa imong inahan sa kanunay panabang nga si Nanay Maxima Restauro. Hello nanay, dara request ang imong anak nga buotan nga si Bay Itak Inday. Hello nanay, diha sa 3rd Road, Kalumpang, General Santos City. Garaw siya no. City. Bisaya mo yun kayo. So, pasensyahin na iyo kung magahi, no? Okay. Sige, ako nang sugdan ang atong awit, no? Nagluhan og lagkaw. Dari ko dapit kay niya akong kopya diri. Nagluto ko panihapon sa kong tatay niya. Samtang nagpaabot ko sa burger, masyagit ako diri sa kuan, diri sa kusina. Tanawon sa ako guwa bay kuan para. Sige, wala ang sugod na ko. Music maestro, ay dok. Dito sa atong lagkaw, ako misusi, ako miduaw. Wapag yuyutay na daot, bisan sa dugay nga mga adlaw. Abi ko og naguba na, unya na tunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito na tawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Lagkaw ang handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili nato hikalimtan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Balik sa kuan. Abi ko og naguba na, unya na tunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito na tawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ang handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili nato hikalimtan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Daghang salamat sa muka.